Aning makupa, oy. Hoy, Berto, nagunsa ka na si Buknoy diha. Nalagi na siya gikaon. Makupa man na yung gikaw, no? Lami ka na ba? Kani, Berto, no? Unya pula-pula pa, Jud. Taming siguro kayo na ba? Ragana, Jud. Baka na yung lutang? Oh, baka, oy. Tistingan na to, ha? Agay! Baka yun yan! Diba? Ingon ko sa imo, ha? Baka kayo, no? Yate, sakita po na yung lutang bakikang, oy! Ay, ali na lang, Berto. Tripan na lang kana to si Buknoy. Bitaw, no? Kay naman tayo lutang. Siya kay wala man. Gani, no? Para inigdagan niya. Makuha dayo na to yung makupa. Bitaw, no? Tara, tara! Tara, tara. Nahinay ra nila, hay! Nahinay ra! Uy, Berto. Ikaw una tira, ha? Musunod ra ko. Lagi! Ako'y bahala! Lakaw na, lakaw na. Paksit yun yung mong lubot, noy! Kay materan ka ni sa kong lutang! Nami, ay, gudani makupa, uy! Ay, nagpakaon-kaon pa, oh! Terhan, be! Yak! Agay! Yatin naman to! Busay! Hantira, Judy mo, Berto, oy. Nang atol si Buknoy, ha? Yati, manisig paninag lutang, oy! Gara-gara, gimus ko agyon! Bakikang, ikaw na po, Drio! Kay liputon ako sa layo! Sige, sige, Berto. Karon! Saro, bitog, dili na mula gubo imong likod. Agay! Yati, maniyan sa kita, oy! Yati, dudun mo dagan, no? Balahan ako ni Bato, be! Sarong di ka mo dagan, ne? Bato na ako gibala! Grabe, Judy si Buknoy ba? Gahi ju kayo. Di dyan mo dagan. Balahan din ako ni Bato, be. Kani, sarog dili ju ka mo dagan. Nga kani akong gibala ni. Bato na. Yati, maniyan! Yati, manisig panira! Bato pa siya gibala! Sakita! Yati, dudun mo dagan, no? Kani ako, be! Yak! Masagay! Yati, naku naman kayo itong bato! Bert, ni dagan na Bert. Ang makupa ko ha. Dagan-dagan lagi ka! Ano yan ito, Dani? Tamit pa yung kayo, Berto, no? Dani, no! Dugaya din mo dagan ni Buknoy, ay! Bisag bato na itong gibala ba? Ayangam, gubal mabog kayo na sa glawas, no? Banata na na ito ni Gaon, samtang wala pa si Buknoy! Dali, no? Dali, po na imo. Ate man ay kita may gasusig panila sa krutang bay karon. Mubaloy ko kuwan. Dako kay na kong basuka, bantay lang yung muskua. Kinsa ka ni sig panira ba tanaw na ko na dito be. Daan ko palagi o sa bakikan yung si Berto. Piya sa makupa bakikang no? Gani, no? Usog-usog ko, Berto. Si Bakikang gininig si Berto. Karon mo balos man ko sa inyo ha. Balahan ko ni Lubi ni akong basuka. Bakikang ba natin kaon raha kay mangis ako? Sige, balik kayo na. Ikaw Bertuha ka. Ikaw na kung nagkira sa ko ha. Bayer! Agay! Yate ka na nanira makakanyo na! Sakit kita yun na tang magibalaan niyong bato ha. Ako na nitira ito si Bakikang man! Tanaw na to ron. Yung pagbiya kong kilid ha. Pero kansi mo sa kuha kay nyo bato ako ha. Lubi! Karon, tanaw na to. Ibala man yung kune. Yate ka na ako kaya yan. Sakit ka na na! Wilak man yung mabalsan niya. Asa ni si Bakikang? Dito na kaon-kaon sa mong makupa! Mani angay ninyo kay sige man mo panghilabot god. Ay lagi mo panghilabot sa kuha kay sige paya mo paninag lutang ha. Si Bakikang magay nagsugo sa kuha nga tirano ka sa lutang. Si Bakikang ni sige una-unag sultol sa imo ha. Asa man siya karon be? Dito sa di kaunan ni mong makupa ganiya. Maurot na yan to. Bantay lang yun si Bakikang. Dugaya po ni Berto mangihi, oy. Hapit na lang ni maurot ang makupa. Arang amaw unag kong kaan yung makupa oh. Dugaya dun ato niya, oy. Payin! Agay! Buro talikod oy! Agay, ate. Basuka naman na imo, anay. Sakit ako ano kay basuka man
kuha nyo alutang naman. Sakit kayo ba? Manigaba ninyo sa mandili mo muli, balaan ko ni Lubiron.